Igsuon, kinsa ra man day ang makasulod sa gingharian sa langit. So ato nang tubagon mga igsuon, pinaagi dinhi sa Biblia. So atong basahon ang pulong sa Dios mga igsuon dinhi sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 21, mao kini ang giingon mga igsuon. Dili ang tanan nga nagatawag kanako og Ginoo masakop sa paghari sa Dios. Ang nagatuman sa kabubot-on sa akong Amahan sa langit mao ang masakop sa iyang paghari. Okay, so ang atong nabasa dinhi mga igsuon, no? Ang masakop ay o ang makasulod sa gingharian sa langit kadto lang di ay mga tao nga nagatuman sa kabubot-on sa Amahan. So atong paningkamutan mga igsuon nga atong matuman ang kabubot-on sa Amahan aron nga kita makasulod ta didto sa gingharian sa langit ug makauban nato ang Ginoo. So kana lang mga igsuon, daghang salamat ug God bless kanatong tanan.